Moabot sa 35 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa Dimas Alang Street, Barangay Pahina Central, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 12 ganinang udto. Sayra nato ang detalye, pinaagi ni ining report. Nagtinabangay ang mga bumbero sa pagpaong sa sunog nga milamoy sa mga istruktura din sagad nini mga Pinoy-anan. Dali nga nakakatap ang sunog sanglit ginamaraman sa light materials ang sagad sa mga Pinoy-anan diin ang uban gihimo usab nga panginabuhian sama sa kananan og tindahan. Miabot ang mga bumbero sa dapit alas 12:42 sa udto din gipaubos hangtod sa fourth alarm. Hingpit nga napaong ang sunog ala 1:55 na sa hapon. Gawas sa mga istruktura na sunog usab ang pipila ka mga sakyanan nga giparking sa kalsada. Mikapin sa 6 milyones pesos ang danyos nga gibilin sa sunog, din gisusi pa sa mga investigador ang hinungdan nini. Lakip sa miresponde ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dali na kayo, usog kayo sa light materials. Kunya, pag cross alarm, giditso dayon og scan alarm para all units. Kunya, ubay-ubay ang ato ang ni alarma diri. Ang akong giwori, dito dahil sa itong QRT, ang kaning CC nga schools kay because napamugay na klase diri karon. Usa sa gitumbok nga nakatampo sa pagdako sa kayo ang tumang kainit sa panahon. Subay nini adunay pahimangno ang CCDR mo sa katawhan aron makalikay sa sunog, ilabi na nining nasinati karon nga El Nino. Grabe ka na karon nga grabe ang init no, unta magbanantayon kanang mga kaning mga electrical, mga extensions no, mo ginay kasagaran mga ani ato mga electric pan pasagdan lang dili ikuan kanang itangtangon no mga appliances. So palihog lang awag sa atong mga kasubuanon magmatngon ta kalabi na init kayo huwaw ta grabe kay ka dry ang ato ang mga butang karon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.